Bugnaw ang panahon karon mga karonbel, maong lami igakos ay ihigop og sabaw. Dali magutan ta. Unya, dili lang kay utan kay basta bugnaw kay lami man na ikaon. Upat ka klase atong kanon karon mga karonbel for 59 pesos only. Yes, you heard it right. 59 pesos only. Ay lain tag version sa pag-utan. Version sa kung utan ilunod ang luya, unya tangad, unya ang katong gabi nga gamay, unya ang katong tanan na ako nang ilunod ang the rest para magdungan na siya og lata. Gisagulan ako og saging gardaba nga hinog. Ug samtang naghuwat ka nga malata, ato na day itak-ang katong buwad para buwad ang atong isubak. Lami kayo. Ug ang lain natong putahe ang togi kay 15 pesos ra. Ug para dali ang proseso, of course, imo ginang andamo ng mga ricados each dish. Simple ra kong version sa kong togi. Ahos, tamatis, kulikot, unya, patis, bitsin or pepper ra. Nipalit kog luto daan 5 lumpia, 5 bula-bula para topping. Og ang ikatulo para nako ang pipino. Pipino is life for me. Ang atong putahe karon mga karonbel puno sa vitamins and minerals ug uban pang nutrients. Maong maayo kay sa lawas ni apay buwad nga appetizer kaayo. Taob gyud ang usa ka kaldero aning kanon. So food trip na kaayo sa kantidad nga 59 pesos. Tagbaw na kay ta. Happy eating. Mao kani ang Ronbel Gams.